Nauyunan sa mga miyembro sa Hunta Probinsyal nga gipanguluhan ni Vice Gobernador Hilario Davide III nga karong Hunyo 28 nila imbitaron ang mga eksperto sa Interagency Task Force sa kauluhan aron moatubang kanila. Kahinumduman nga unang giimbitar ni Gobernador Gwendolyn Garcia si Health Secretary Francisco Duque atol sa Senate hearing sa Committee of the Whole niadtong Martes nga moanhi sa Sugbo ug ipasabot sa mga opisyalis dinhi kung asa dapita sa pulisya sa Sugbo adunay sayop hinungdan nga dili nila gusto nga ipatuman kini. Misanong usab sa maong imbitasyon si Duque ug nagkanayon nga moanhi sila sa Sugbo depende sa schedule sa iyang mga dalhon nga mga eksperto. Nakigtagbo si Gobernador Garcia ni Vice Gobernador Davide kauban ang mga board members aron iyang ipahibaw ang kalabot sa pag-imbitar sa mga medical experts sa IATF. Gipahibaw sa Vice Gobernador ngadto ni Garcia nga ilan ang gibisita o gitun-an ang bahin sa Provincial Ordinance 2021-04 nga nagsagop sa EO ni Garcia. Matud sa Vice Gobernador, nagpabiling epektibo ang ordinansa dinhi sa Sugbo. We stand by our provincial ordinance na napurbahan last week. And we stand by also the will be the government. We support the governor's position on the issue. Sa pahayag sa kalihim sa Department of Interior and Local Government, DILG nga si Eduardo Anyo nga ang gahom sa presidente mahimong mosapaw sa mga local ordinance. Apan matud ni Davide, kinsa usa ka abogado, mao kini ang nagpabiling balaod sa probinsya sa Sugbo. That's a law, not as a province. As far as the province is concerned, as far as is concerned, that's an ordinance. It has muna balaod this probinsya. So we'll stand by it. Magpabili na, effective. Dugang niya nga ila usab hatagan og imbitasyon si Department of Health Regional Director Dr. Jaime Bernadas ug ang Chief Pathologist sa DOH-7 nga si Dr. Mary Jean Loreche sa himuon nga regular session sa Lunes, Hunyo 21, aron madungog ang kamatuoran nga sitwasyon sa COVID-19 sa Sugbo. Una nang namahayag ang pipila ka mga miyembro sa Hunta Probinsyal nga excited na sila nga makig-atubang sa mga medical experts sa IATF. John Granada, Balita sa Sugbo.